Gibutiag ni Chito Ronyo kinsa manager og direktor sa TV host actor nga si Vong Navarro nga bisan karon nga nagpaayo pa sa ospital si Vong tungod sa nahiaguman nga bunog og samad gikan sa mga suspect padayon gihapong nakadawat og hulga ang aktor ug extortion pinaagi sa text messages. Gipanid-an karon kung kinsa ang mga suspect nga nangulata sa aktor bisan ang babayeng higala nga nag-imbita kang Navarro aron moadto sa usa ka condominium unit sa Taguig. Base sa report, boyfriend sa maong babae ang miatake kang Navarro human kini naabtan sa kondo apan walay reaksyon ang kampo sa aktor kabahin niini. Unang gisulti ni Ronyo nga gikilkilan sa mga suspect si Vong apan wa kini mihatag og kwarta mao nga gikulata siya. Kay numdumang niadtong Miyerkules sa gabi, sulti ni Ronyo nga gitabangan og kulata si Navarro sa unom ka lalaki. Gikatakdang mupailaw og operasyon si Vong karong adlaw.